Pasumpa-sumpa ka pa, tanda ka, na mahal mo ako, tanda mo. Ako si Glenda, ginaingon, dili ko tuyo nga pasakitan ka. Kung dili man kita ang nagkadayon, ang tanan pagbuot sa atong kapalaran. Magkining nahitabos ang kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalimtan. Ika'y rami ng winasak na tahanan. Dili lang lagi ko maadto maoy. Magpadana lang ko kwarta. Anak, masakit to na entahons tiyo nimo. Siya ba ay nagpa-eskwela nimo, ha? Di ka maluoy niya. Kwarta rin mo ipada para sa iyang tambal. Ay, ako lang suwayan ang pananghin sa among opisina, ma. Ingna lang, nak, nga dunay masakiton nga gustong makakita nimo sa di pa siya mamatay. Mananghin sa ko sa akong uyab, ma, nga si Noel. Ay bahala ng uyab mo, oy, og dili siya musugot. Ang imong trabahoan ang siguro ang pananghed. Mama sad, uy. Ngano nga manggit kay gustuan ng akong uyab, ma? Maglagot ko nga maghuna-huna nga usa lang kahabal-habal driver ng imong giuyab. Samtang ikaw titulada. Di jud mo parison. Mama, nahigugma man ko niya, be. Ug labaw sa tanan, nakuha na niyang akong pagkababahay sa makadaghang higayon, ma. Busa man ang ngit ko niya. Kay ako man siya hinikugma. Lain na ba yan ni Dayoy? Ikaw nga usa ka babay, mao na mahinuon ang kanunoy nga mamisita na ako. Sakti lang gud to. Sana Masuko mangus mama kung makakita nimo. Tungod ba lang kay usa lang ko kabal-habal driver? Nya ikaw usa ka titulada? Sakti na lang gud nas mama ko. Pero nakasiguro ko nga kung moabot ang higayon, nga madawat ka na niya. Lag kay ta kaday. Ayaw tang ko buwag giday. Dili na mahitabo, uy. Mahal ta kaayo ka. Ug ikaw natugyanan ako sa akong kaputli. Tanas sa akong kwarto na. Mingaw na kay kuni mo. Parihas ta. Mingaw na sab ko nimo. Tanan na. At atas kwarto nimo. Tanaw, Noel. Ano tayo? Day ganda. Kakilo ka na. Sige, ang galing ko maayo. Ginawawan ka na eh. Labi na kayo. Atin rin ikuan. Inayon ako day. Sige. Agay! Ayan, sakit ka namin. Ay, Noel. Sige ka. Sige na, Noel. Ay, Noel. Puya Dayoy. Duha ka round gid ang atong nakuha. Sana Ako wagit ko maluya. Sugot pa man gani kong birahan ko ni mo usap. Unsa ganito day? Madto ka sa imong uyuan nga masakiton? Ug man ako mular ka sa lungsod nga gipuy-an niya. Ug nananghin ako sa mong trabahoan. Sige day. Ug ako sa day. Doon ako i-applyan nga trabaho nga lain. Kung madawat gani ko, undang na kong drive sa Balahabal Dayoy. Aron, madawat na ko sa imong mama. Ikaw, good. Pero kung di ka madawat sa mong gi-applyan ron, padayon sa mong pagkabalapal, ha? Ang importante nga tarong ang imong trabaho ug dili din na utan. Ay, sakto gyud ting paniudto ta inig abot sa probinsya. Dugayan na ba yan akong wa makaduaw dito maoy? Mao gyud. Mao man sa bitaw nga gipugos ta gyud kagda aron makakitas tiyo nimo. Luya na baya ko no siya ay. Dako biya siya natabang nga makalampos ko sa akong pag-eskwela, ma. Digit ko malimot ni Tio Pablo. Usagid siya sa nakatabang na ko aron malampos ko sa akong pag-eskwela. Abot nato dito, day. Kung doon na gani lalaki nga maayo og trabaho nga maibog ni mong manguyab, day. Sugta yun ha. Kay wag yun ko'y gustuhan ng Noel nga imong uyab. Ma, mahimo ba? Ay kugbot ikon kinsay akong piliun.
Uyab na nako si Noel. Ug makadagan na nako matugyan yang akong lawas. Busa din ako musugot nga magkabuwag pa mi. Dili na ma. Glenda. Salamat, Day Glinda. Ganiya ka. Abi ko ba mamatay na lang ko nga. Dili ko na ikaw makita. Ayaw gud paghisgot og kamatayon tiyo gud. Maayo ra man gud ka ng imong sakit. Taas ra man kay sugar maong na-admit ka. Duha gini nga akong sakit, Day. Diabetes ug high blood. Matud pas doktor, Cho, nga makagawas na ka sa di madugay. Unya ko makagawas na ka. Likay na lang tas gitili, ha? Mao ba, Day Glinda? Dili pa day ko mamatay, Day. Tiyo, uy, di manggod. May mag-cancer ng sakit ni mong dili man. Luya lang yun ka, kay grabe man kataas ang imong sugar. 500 kapin man. Salamat. Pablo, kumusta na ka ni? Uy, Tempa, kisa ganito ni siya Manoy Pablo. Nalimot man ko ining bata, ah. Oh, Edwin, ikaw na? Day Glinda? Ikaw ni? Misam mo ito ko kagwapa ron eh. Uy, di ba, may adto man ka og Amerika, dong Dwayne? Oo, nang narsisa. Pero balik na ko din eh. Nagnegosyo lang ko din eh sa tunglongsod. Ay, Doon ako doon kabikiri o pawn shop. dong kahinumdum ko ba? Di bang nakagusto man ka sa akong anak kasi Glinda, dong? Uy, daga pa baya taon ni dong. Parison kay mo. Kay titulada naman eh, na magtrabaho sa usa ka bangko sa syudad. Uy, mao ba na? Karong gabi iya, mamisita ko ni mo, Glenn. Uy, okay, good kay dong. Makagawas naman sad si Manoy rong adlaw din sa ospital. Adto niya sa bahay dong ha. Pamesitahin ning akong anak. Salamat aning kape nga imong gidalit ako daya. Nyon sa naman. Suktan ako. Dwayne, may uyab naman ko. Day, maluoy ka na ako. Mahal ka ang karon. Ha? Suktan ako, bi. Sige, gisugot na ta ka. Uyab na ta. Yes! Salamat. Salamat, Glinda. Dagalikin salamat, ha? Naluoy ko sa kong uyab sa syudad, ma. Pero ang tinuod, nakagusto gid ko ni Edwin sugad pa kani adto. Milar ka lang gid siya sa kawas. Ay da, siguna-huna na imong uyab dito syudad, oy. Idig balik na to dito, buwag ito. Ma, di ko makahimo, anak. Naigugmasap ko niya. O, hinamdumi nga, kadaga na ba ko mahilapti niya. Ay basta, si Edwin akong gusto nga imong mauyab o mabana. Si Edwin. Ni ako ni makitain ng beach resort. O nanood tayo ng kamay nga kwarto nga paabangan ni ining mong resort. Huwag mong subukan. Yes. Ang gidati ka din, eh. Aron sa antang doon na ito ka, ma. Sana all. Tutugi ko. Edwin. Kapunan ko yung naong, ha? Wait. Di na ko virgin. Magkadakan ako hilapti sa kong uyab sa syudad. Nakulipot sa bayan kung nili ang kaputi. Ang importante, mahal di ka. Asahan di ka. Uy, ay ko sa matakak ko. Dili. Tapos Katri, mahigda ta. Huwag ito sa Amerika. Ganahan ko Pinay. Hindi ko ante. Hindi kayo. Tanaw.
Sige lang, yango, no? Sige. Suga na noon. Okay. Hinayang lang ako. Pagka-virgin. Sige. Linda. Okay lang. Isnay mo. Linda. Ay, nailangat ka sa anak niya. Akong ihon na Ay, ka. well, sorry. Ay, mas lami ang dako. Taas. Ilabdan ko makadagan ni Edwin yato kayo na. Gibati ko nga dito ko niya ma-virgin ni. Human sa nahitabo na mo, gibuhagan ko ang akong uyab sa syudad. Pero 10 taon niyang hilak. Ako na lang siyang giamaman. Ako siyang giingnan nga dikit kami ang gitagana sa kahit-saan. Pero 10 taong hilak niya. Bago ito kasama ang kaaginig Linda, dinhining tulumanon. What's the style? Puwerte in taong hilak is style.